Amay balbali ugip mo. Insan. Ati! Ati! Ang tatit! Naitip na taa mo! Ati, tubot daw ko! Wala na mo timan! Mampipin! Ang patumtuma! Ano yung mga takit? Ang payuta! Ano yung mga takit? Wala na pa! Mampipin! Mampipin! Ang tatit! Tao po! Mampipi! Mampipit! Tao po! Patatay ba yung ingalay? Ganto! Ay, nilang yung ngungun, gilingal mo si kamanayatan. Mampipit! Iba, mampaiyot ang diay tantak-nitak-nit tumpato ko. Ano ay pantutit ko ninima-anima jababa. Ano ito ibabagam? Mampaiyot ta, diyan yan, tati diyan yan. Ay, mana ito hindi sidigalit na. Ano mga ka? Tawa mo, ito babae mo na ibagam na ba? Ano mo? Ano mo na? Ah? Mampaiyot ta lang diyan, tantak-nitak-nit. Mampaiyot ta, diyan yan. Ang tatit-tatit. Ano? Iyot! Mampaiyot ta diyan. Uga! Oy! Tawag kang ngayon, galipabantos ka ha? Ano ba naman? Mampayit ala ba dyan eh? Babati ba? Bagabagay yun ni ma? Mampayot! Daan ni daan, sakit! Ay, bakit ay may ugaw? Asig ka! Ano man? Ang dagi-dagi na payot ala ba dyan? Tati-tati! Di ba ka pala eh? Di ba ka istorbo ka nga? Istorbo kasi kaya naman. Mga katano man ta ka. Di ba ka lang? Mga kababati. Baka pagkabagam. Sabat! Ka? Baka nila? Katayaan natin ano ba? Ang painit lang ba ano ba? Bitit ka?